Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa ang labing dako kanila. Nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siya og bata, gipatindog niya sa iyang kiliran ug miingon kanila, ang mudawat niining bata sa akong ngalan mudawat kanako, ug ang mudawat kanako mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kay ang labing ubos kaninyong tanan mao ang labing dako. Si Juan miingon kaniya, magtutudlo, nakakita kamig tao nga sa imong ngalan naghingilin og mga yawa, ug amo siyang gidid-an kay dili man siya sakop sa atong pundok. Ayaw siya pagdid-i, miingon si Jesus kaniya ug sa ubang mga tinun-an, kay ang dili batok kaninyo dapig kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang usas mga grasya nga gihatag sa Ginoo sa akong pagkapari nga wa gid nako dahuma kinig yung tawag ani sa social media ni viral, ang pag-viral sa akong mga humilis nga karon daghan na kaayo mong gasigi og paminaw kada adlaw. Wa gid na nako tuyua, wa man sad ko kauyon usahay gani sa akong humili, pero mauyunan man sa kadaghanan gani tungod ani daghan kaayo ang nagpasalamat unya ang ilang gibuhat nga mingpalit sa atong mga slots dinhi. Kasagaran gyud mipalit aning atong mga slots sa atong mga projects dinhi, hasta sad sa kapilinha karon pulos-pulos gyud niingon nga pasalamat ni nako Father sa imong mga humilis nga gigamit kas Ginoo nga maayong instrumento aron ko malamdagan, aron ko mausab, aron ko ma-inspired. Napagani uban moingon aron maandam ko Pader nga makadawat nako sa akong umaabot nga kamatayon, kay stage 4 cancer nako. Sa una hadlok ay ko mamatay, karong sigog paminaw sa imong wali Pader, gasigi na kong paabot, excited na kong mamatay. Talagsaon ba yan ano? Nya daghan ang nitawag sa nako Pader, nahibaw baka nga ang imong mga humilis na ay mga vloggers nga ning kuha sa imong mga humili o sa imong misa nya murag nakakwarta na gini sila maayo nimo Pader, kay daghan kaing viewers sa ila sang mga channel. Imo ba nang gibadlong kay nananghid ba na sila nimo? Inaana ba? Niingon dayon ko, kanindot unta ang tanang tao makakwarta ani akong humili. Di ko mag-uulan na ako sad nakakwarta sa ko. Adili ako kita ba isi parokya. No. Sunan ga ani tungod ani gikan atong mga June 2020 hangtod karon pila na kabuok, pila na amount sa kwarta nga nisod nato para sa atong mga projects. Sa kuan pa lang dinhi plus ato murag mga 45 million na ang nisod niya. Ang sa dito sa kapilinha mga 20 million sad. Pila naman na? 60. Hindi man mo ka mo kwenta. 60. Dol-dol na 70 million just 1 year kapin ana niya mag-uol pa ko og naay mo share didto nya makakwarta pud sila, tagaan pud sila sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, kay apil-apil man sa nila sa TikTok sad ana. Ug mao nay punto ni Kristo. Niingon si Juan diri, Lord, tu ako'y nakit-an ditong gasangyaw nga dili nato sakop
gigamit ra bas ang imongan, nya daghan ra bas ang nangaayo nga mga masakiton, manghingilin pagyugyawa sa imongan. Ingon dahil si Jesus, ayaw didi. Kay ang mugamit sa kungan, dapi gina nato. Ang magpapahawa og yawa, kauban na nato, bahala dili ta kuyog-kuyog niya, basta nagpapahawa og yawa. Ang gisaad sa Ginoo diri sa unang pagbasa nga akong tukuron pag-usab ang Jerusalem ug lig-unon ko siya pag-ayo ug ninduton ko siya. Mao na ni ang bag-ong paagis Ginoos pagtukod. Kay sa una god inigtukod sa Ginoo nila, murag magpundok din sila, kuralon dayon ang ilang syudad ug makig-away din sila sa laing gingharian ug buntugo nila ang laing gingharian. Nya kung ang Ginoo sad masuko na nila ang laing gingharian, mugunob sa gingharian sa Israel, nya bihago na pud sila. Ana man na sa una. Karon ang Ginoo, ang bag-ong Jerusalem mao na ang simbahan. Ang bag-ong katawhan sa Dios mao na ang nagsunod sa sugo sa Ginoo. Bahala nagkatoliko ka or protestante ka, Islam ka, NPA ka, sa mga Muslim extremist, ISIS ka, or wa ka mutuog Ginoo, pero nagbuhat ka sa mga buhat sa Ginoo, kana iya kang kauban. Kamurong nanimba din nagbuhat mos buhat sa Ginoo. Tutok mamuna ko. Parehas gibuhat ni San Vicente de Paul or Saint Vincent de Paul. Kung sa mayang gibuhat, ang iyang kay bright man ni kay siya, ang iyang ka-bright gigamit niya aron pagpatinaw sa atong pagtuo. Ang atong pagtuo ba nga motinaw, gigamit niyang iyang ka-bright aron kuan gyud ba kana ipatinaw ang atong pagtuo. Ang karon, ang mga bright karon gigamit man pagminaro, pagpangurakot, pagpangilad. Di ba? Kamo wa niyo gamita sa pagpangurakot, sa pagpangwarta ang inyong ka-bright. Di abitatoy di na ko mo gamit og example nga naa ninyo. Kanina lang niya sa amo. Naipari ba na kailan po kuan niya pero murag ning retire na ni silang niya nakadungog lang ko sa istorya nga graduate siya og UST. Sikat ba kay na mo graduate kag UST or Loyola, niya doctorate pagid siya dito sa Roma. Sus gibutang man og Island Parish. Reklamo siya sa obispo, Bishop, sa akong qualification imo kong ibutang ani, gikan ko sa Roma with doctorate, ibutang ko nimo ani. Si Cardinal Vidal pa to, ang kuan kuno, reklamo gid siya kay unsa may kolekta dito, di man ni compensating sa akong qualification. Katawar ako no si Cardinal ba, Ingan Deyes Cardinal, my dear, kay kuan man kay tos Cardinal kanang nindot siya kay musulti ba, my dear, tagaila sa higayon na mo serve ka diha 1 year lang, 1 year. After 1 year balik ako, kay ako kang ibalhin kung gusto jud kang magpabalhin, pero puy isag 1 year. Sus dito na serve na siya dito, na challenge ang iyang ka-bright ug ang iyang doctorate, iyang gigamit dito atong maong Island Parish. 40 na yung ninduta hinuon sa iya ditong apostolate. Pag after 1 year, gipatawag din siyang cardinal, my dear, I will transfer you. Please, your eminence, I could i-transfer. Please lang taon. Siya na sa inireklamo, nga ayaw kong i-transfer. Sa'y pasabot, anak, nga kung gamito nato ang atong gasa, alang sa simbahan o katawhan, lipayon tas Ginoo, tagbawon tas Ginoo. Pero gamiton gani nimo ang imong ka-bright ug ang imong mga gasa karon alang sa imong kaugalingon, di jud ka matagbaw, maguba na hinuon ka.
O kinsa maning mga tao nga makagamit gyud sa gasas Ginoo to the max. Kinsa man? Kay bao nga malipayon jud kayo na siyang tawhana. Wa gid na siya kaguol. Kinsa man? Ang bata. Tanawa ng bata. Bisa kung sa imong ihatag, pahimuslan gid na. Tagaigas, imnon. Tagaig kandila, iduslit gina niya. To the max, mupakpak pa na igabots kayo nga tos babaw. Ay, dako na kayong kayo. To the max, gid ba? Friendship, ay sos, magduwa gina. Tuguti ang bata, o pundukan ang bata, di ba, di gina mag-away. Magduwa gina, aligri, mag-anam ginagkasaba, mag-anam og kasaba. Kay aligri na kay na sila. Kita, pundukon, na nag-ana lang naungan. Wa magamit ang atong mga gasa. Nya kusog sa kita mangural sa atong balay. Ang atong tanom, ato ra gyud, ang atong yuta, ato ra gyud. Murabag, ako ra gini, ako ra gini. Nya malipayon ka na. Ang bata, share ginatanan, share. Kinsa may mo badlong, nya manghapak din. Ikaw ganun. Ingat ikaw, ay tipon-tipon na. Ang bata to, anak niya, magpanglingi siya mga amiga, balabi na to mga bulingit kay naong, mo iyang ikadua, niya ang inahan o ang amahan, di gyud paapilon dito, kay mga yagit tong mga bataa, niya ang iyang anak nga, naagyoy ka ng kuan, sana hygiene jud kaayo, di niya itipon atong mga bulingit. Uy, inigbunlot ang bata, muhilak niya, magpanglingi pag ito iyang barkada. Pero kita, sos, kusog ay mo reject anang mga tao nga way mga balay ka na mga hugaw kayo. Di kita makighiusa. Mauna, nawa sad ang atong kalipay, ang atong katagbawan, labaw tanan ang atong kabalaan. Muna ang Ginoo pagtukod niya sa Jerusalem, nagpadala siya og mga apostoles. Ang mga apostoles gitudluan niya pag kinabuhi nga murag bata. Muna diri galalis sa ebanghelyo, kinsa may labaw na to? Ako yun, ana. Giing na din silang Hesus. Ay bata eh. Ang musunod aning bataa, ang mudawat aning bataa, maoy labing dako. Kay ang mapaubsanon, ang labing ubos, maoy labing dako. Nya unsa may atong pagpaubos kita mga dagko na. Ang pag-alagad sa atong isig katao, labi na Diyos mga kabos. Tanawa ang nangalagad sa mga kabos. Karon hangtod karon gipasidunggan Saint Vincent de Paul. Saint John Bosco. Mother Teresa of Calcutta. To mention some lang ba? Saint Francis of Assisi. No. Awa mong to. Musikat yun, musikat, mahimog yung inila. Ana, basta mga lagad kas labing ubos. Bitan na, magsigi kong ingon ninyo nga, hot doon tanig palit ang slot sa kapilinha. Nga naman, kay ang kapilinha karong gitukod sa Archdiocese, mahog yun siya kabos. Kay wa manggi kwarta. Nya ang atong mga donations nga palitan ng slot, maoy makapa human ni ini. Murabag gasalig lang gid in taon ang atong kaning projeka sa atong hatag. So kanang nang hatag karon, basta kinasingkasing nga naghatag, 9 or 100% aning nang hatag malipayon. Kamo nang hatag mo, nakapalit na mo. Tanawang nakapalit, malipayon. Ang wa mo palit, gaana. Pugson mitag palit, mati kwarta. Palit. Sige na, makonsensyahon pa ta. Di na siya malipayon, magyaw-yaw man. Pero kanang mupalit, ay salamat pa din, nakapalit yun ko. Karon lang buntag, na initawag na ko. Pagtubagin na ko, ikaw ni Padre, nako, ay salamat, gitubag na gyud ko nimo. Purti na ginakong tawag nimo Padre. Nganon di man ka motubag dayon Padre. Nako, usahay god busy gyud kay ko nya inigtawag nimo atol nga nagmisa ko, atol nga na ako'y meeting, atol nga na ako'y gi-entertain nga bisita. Adi ginana ko matubag insya pastang guula na ginako Padre. Basig maabtan ko sa pizza 30, maklusan ko, mo donate ko Padre. Uy, mo palit ko. Nako, ako sa una-una na hilipay-lipay siya aning iyang 1,000.
Pila man sa imong paliton, Brad? Siya nga, ay, gamay ra gyud kayo pa dir, mga 10 slots lang. Ingon din ko, punig jutay, haron madako-dako. Di wasa ko hunahuna ba. Pero porti niyang lipaya niya. Ano siya ba? Padir, salamat yung kayo. Pagka malipayon, tanan yung nang hatag, malipayon kayo. Gahapon, diha sa ni kuan dire, pa-picture. Simple kayo nga, pagka babae. Kuan na sad in town, senior na sad. Ana, niya pag siya, padir, pa-picture ko nimo, mura wag jolly siya nga pagka, kuan ba, gulangon. Kung sige, picture ta. Siya pa din. Di ako higi, kuhan niya, palit di ako. Nako, pilang sa'yo magipalit. Samtang ka picture mo, siya, 100 lang, 100 slots akong palit. Ano? 100 slots. Sige, picture. Picture. Ano? Nindo tayo, naghahanad dong. Tindog, pinababag, padin ako, kuya, gudi mo, gud. Ato na ko, lakaw, po siya nga to. Pagsuod na ako, lingi di sina, padir, ulag dito, lakaw na. Pagka malipayon, kamo ko no, palit ko no mo 1,000 slots karon, malipayon ba mo? Kuan naman lang ni, ang ato nang nahalin, 21,441 slots, 8, sige pa. 8,059 slots na lang ang nahibilin. Sige, kamorong naminaw. Palit ko numog tag 1,000 slot. Ang unang 8 nga makapalit og tag 1,000, wa nagyoy kaguol sa kinabuhi. Wa gini sanom. Oso na ko ha? Lipay lagi kayo, 100 lagi ito palit, perti lipaya palit ko numog 1,000 slots. Gakinahanglan na tag 8 kabuok mo palit og 1,000 slots. Wa na mo'y kaguol. Bisan ang inyong kasakit, mahimong kalipay. Kay ang mahal nga birhen, ang iyang kasakit, nahimong kalipay. Giingon ko na to siya, Mother of Our Lady of Sorrows. Nga naman, kay gibuntog niya ang kasakit sa iyang Diyos nun nakalipay. Sina nga na? Manggil mo makonvince. Sige na, manindog na lang ta. Mga igsuon, sa atong pag-alirong karon sa altar sa Dios, uban ni San Vicente de Paul, atong ipadangat ang atong mga pangamuyo diha sa pagpaubos, muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang sa tibok simbahan sa Dios ang asawa ni Kristo nga malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan nga hatagan kita sa Dios ug kaayo ug kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 nga makabatuna og hingpit nga kayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangamaw ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanan nga mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga naguna kanato diha sa pagtuo, nga maangko na nila ang kapuno sa kinabuhi. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, ania kami aron pagdaig sa imong kaayo, diha sa pangama ni San Vicente de Paul, imong pari, dawata ang among pangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.